Patay ang usa ka sundalo samtang usab ang laing lima pumanabothan sa anti-personnel mines o landmines sa barangay Usang, Katubig, Northern Samar. Duha ka mga APM ang nibuto nga maong hinungdan sa hinanaling kamatayon ni Stormtrooper Corporal Alin Radam. Samtang ang laing liman niya ka mga kauban nakaangkon og mga samad sa nagkadayang bahin sa lawas. Ang nabiktimang mga sundalo apil sa nagpatuman sa development projects nga mobalor og 20 milyones pesos sa 8 ka mga barangay ug usa nini ang barangay Usang. Programa kini sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kon ELCAC. Si Major General Edgardo de Leon, Commander sa Joint Task Force Storm ug 8th Infantry Division, nanawagan sa National Democratic Front nga respetuhon ug sundon ang international humanitarian law. Usa na nini ang dili paghimo ug pagpamutang sa mga landmine. Ating mga kasundaluhan po ngayon, patuloy yung pag-iingat, of course, dahil itong ipinagbabawal kasi itong anti-personnel mine, nanawagan rin ang liderato natin sa 8th Infantry Division sa National Democratic Front of the Philippines na igalang nila ang international humanitarian law.